Ikanapulog-lima nga Domingo sulod sa tuig. Mahitabo gayud nga nagtan-aw ang mga mata, apan wala makakita ug naminaw ang mga dalunggan, apan wala makadungog. Tinuod ang mga mata nakakita, ug ang mga dalunggan nakadungog, apan sanglit lingaman ang hunahuna, maong wala makakita ang mga mata, ni makadungog ang mga dalunggan. Kining bahina sa Ebanghelyo mahinungdanon kaayo natong mga Katoliko nga sulod sa daghang mga katuigan napundo og wala motubo ni mulambo diha sa atong pagtuo. Kung mosimba kita matag semana, mamati sa Ebanghelyo ug moambit sa Eukaristiya, apan napakya sa padayong pagtuo diha sa kasantos ug sa pagsabot sa mga misteryo sa langit, sa inanay, mawagtang bisan ang diyutayng pagtuo nga nahuptan nato. Mahimo kitang mabugnawong Katoliko nga mulata sa mga gimbuhaton apan mapakya sa pagpamungag maayong mga bunga nga maghatod kanato ngadto sa tinuod nga pagtuo. Sa imong pagbalik-lantaw sa imong kinabuhi isip Katoliko, unsay imong nakita sa imong panaw sa pagtuo matag tuig? Diha ba'y panahon nga lig-on ang imong pagtuo apan sa hinay-hinay na sirado ang imong mga dalunggan sa Ebanghelyo ug naanod palayo sa halawom ug mainampuong pakighinabi sa Ginoo? O sa imong pagbalik-lantaw, nakita nimo nga ang Ginoo padayong nagbubo kanimo og mas daghan pang grasya, nagdala kanimo ngadto sa pagpuyo sa tinuod nga espirituhanong bahandi? Ang Ebanghelyo nakatuhop ba dili lang sa imong mga dalunggan kundili sa imo usab nga hunahuna ug sa imong pagsabot? Nakita ug nabatyagan ba nimo ang lihok sa Dios diha sa imong kinabuhi ug sa kalibutan libot kanimo? Aktibo ba ikaw nga misalmot sa kinabuhi sa grasya ug nahimo kang mas haduol ug mas nasuod sa Dios matag adlaw? O subo palandungon nga ikaw nawad-ag interes ug kasibot ug karon hinay-hinay ikaw nga naanod palayo sa imong mabungahong pagbansay sa imong pagtuo? Pamalandong, kumusta naman ang akong panaw sa pagtuo? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios ug imong giandam ang binhi. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og mabungahong ani. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan, gipanalanginan mo ang iyang abot. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta,
muhatag og mabungahong ani. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagatugob sa kabungturan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og mabungahong ani. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanom. Nagasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og mabungahong ani. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Nianang adlawa, mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumo sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkan-uman ug ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila.
Kay ang adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan, apan ang tawo nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako og mga sambingay kun magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog, kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita. Ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe matungod sa gingharian, apan wala makasabot ni ini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila. May mamungag tagatos, ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatloan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.